And this part 2 na ni please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot and Tradition. Wala pa. Mera. Di kami nagarilyo, sir? Inom. Ikan sa bata, ada inom ko undang ko. Niundang ka. Lahat, kano sa alas niundang? Mga 6 years na. Maayo. Niundang. Pero sa garilyo, wala yun. Ikan sa bata. Very good. Kanalang aso sa kilit-kilit. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko ha. Paminawa ko kay importante kini sa mga kalawasan, dili lang para sa mga. Apel po ko, labi na sa to ang viewers, no? Sa to ang social media, no? So, kani dili sir, kung mapakamasayod mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar, ha? Mo ni tap tong madungog na to. Sikat kini. Sugar, tas ba yung sugar, tas ba yung uric, no? So dili yun ni sila parehas ha, ay dyan kalimot. Kaning uric acid natin ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom, pasayan, alimango. Ha? Diya lang ta sa upat lang ha. Soft drinks, kape, juice, tsaa. Na-address bikas. Na, kung asang dagan, ng kipasulod sa itong lawas, mga ito'y maapektahan. Pero noon, dugay papad ha. Ilang, puros man na dugay ha. Nga, mahagotag sa dili, udto hapon gabi bawal ng himasa habat punas ligo. Udto. So dito na lang yun sa hapon o gabi ha. Opo. Kaya nga nung ibawal na to na siya kaya ang tawagan na niya pasmo sa kusog. Pasmo sa kusog wala na finding sa ospital ha. Farmer food na siya Sir Eric. Tapos sige lang ang pasmo sa kusog dugay pa pod. Talagsara ang sayo kasagaran dugay ha. Pag maningil na lingkod yun na, wag yun ay kusog. Para sa sobra makadaot. Pero sige lang, dugay pa man po. Wala to itong dugay. Ha? Wala to itong dugay. Pag mo to, tagpas mo sa kusog, muundang tagbasag. Ito hapon gabi. Pag dilita mo to, padayon tagbasa. Anar na, no? Para way debate. Inala, mabungkag ni, kaya di ni mabungkag. Magkadugay, bubugat ni siya, ha? Muna, mulakaw, magkadugay, tagduhan na lang kadangaw, madugay, isa na lang dyan, kaya bugat na kayong tiil. Payon na lang, no? Sumbay-sumbay. Kung dili na sa bugat, kung dili, wala na tayo usog, ha? Hindi kasakit yan. Ano yung osteoarthritis, ha? Kani? Mauna yung makapasungkod, pag matiguang na ang tao, ha? Isang wala sa maestro. Ano yung gugunit mo? Ayos na. Ay, Ano siya? Bulang mo na sa mga babae, pag matalikod ka, masuko yun na sa simuha. Di maritis ka na niya, ha? Suko na sa imuha. Bulang mo na siya. Di na matanggal, di yun na maayo imuhang, buti sa imuhang tuhod, ha? Ano? Opo. Suko yun siya. Gusto siya nga, di kakalakaw. Ay, nagkuhan sa iya, ha, sir? Mama na iyang ginauna-una. Kanya mo ni reklamo niya. Oo, obrigado. Oo, kay natingala gani ni. Nganong ka na lang gid ang sige mut-mut na say. Nya grabe siya sige siya murag matintang. Idara na, bro. Siguro. Man. 50 plus. Eh. Nagabi. Ganyan, oy! Si nanay ito ba? Nanay. Palit pa dito. Knock. Sa Asa bagnot. tong kangya? Ha? Sa bagnot na. Sir. Pagnot. Sa tugma na. Palit na ka. Dili, tao. Tao yun. Tao nasuko sa imuha. Tao bagang ba? Pero dili, kita tanan na agoy taong nasuko na to. Oo. No? Opo. Delivery daw. Dili, Diamond. makdo. Makdo.
Makdo iyang gusto. McDo with fries. McDo with fries. Ay daw ng Jollibee. Naniya pa na ka? Kansa? Ha? Ito. Kuluin mo pa na kikaon. Ano man manok niya ako? Bakit? Pateng kaya. Ano? Paano? Ano mo kaya? Ambisyoso to yung manghod. Say, Asa na ito ko 100? Kana na, dugarin na palit yung Jollibee. Oh, Say, tulo. Basta manok gud nga nato. Gani Ah, na price. Basta McDo. Chicken. Okay po. Kuan man to, 149 man to. Lason mo po na mong manghod. Okay po. No. Unsa kay to Tresal gi ko nako? Sugar. Sugar niya. O kana bidaw. Nang niya. Sabi, Uric. asin. Oh, naman ko ni exam ning hiluta. Oo. Kung naminaw ba, no? Tuha ra gyud ka buok. Uminaw na, kilos na ako asawa. Uminaw siya. Nabok ka di pizza day, sir. Ha? Utang ko na gani din kasi mangot. Naay? Di pizza. Pinsa na dipinsa. Di ba? Di pizza sa kanang anak ba? Mandaot daw po. Ako ha, igo lang jud ko mo ayo. Hindi daw siya matambal lang. Kung unsa na mga kuan diha, tanggalon lang nato ang gipamutang ha. Oo. Di na tanggalon, di gyud na maayo. Yun nga sabi ko. Tingala ko si ko, nagkaroon ng pahirot, pero Nasa malungod din. Magkahan siya. Maayo lang ni siya kung magkatubang mo. Pero pag magtalikod, dito siya. Muna kuyaw. Pero daghan maguni kay kapitan mango daghan. wow. Daghan masuko kay kapitan. Dili po. Daghan maginasuko kay Jesus Christ. Kita pa. Karon sa iya daghan jud. Kanay sa babae gud ang pinakanakuan jud mo ha. Mga pila edad ani Sir Eric? Siguro mga Dili po mga 30 o dili. ano? Mga 16 eh. 60 ni. O dili si Piat 50. Opo. Usay dara na ni. Ang bukon. Nanininga. Kailan man ni siya. Oo. Kinsa anong kuan niya. Siya kay sa ilahan man gid ng Plastic lugar. man eh. Sa ilahan ng lugar. Plastic. Dita pa tong bakal. Tawa yun. Ha? Tama-tama. Tama ang Nawa ko ang may mas masan siguro ang iyang sakit jud. Ang sabay ang gibati. Dugay na tagagabi mo reklamo. Oo ba? ang tagamay. Isin mo yan gang. Atay nakita Andre wala. Di ba wala? Wala. Tuwas bigas. Opo. Kaya dili kayo. Oh, kahit karagid ang grabe. Katong. Mm-mm. Tingala ko si Ay ka na kabalo mo skuha. sa Facebook niyo mo. Active ba ako sa Facebook sir niya mag-search po ba ako ana or like for example kuan sa healer sa ano sa Facebook ana Dili. Bigos i-search nimo ang face niya mo appear man na siya. Nya. Kana nakita na Tawas ko. mo mo. Ay, ka umuli ato sa balay-balay. Malay-balay. Wala man, Bigos man naman yung target niya. Nakita lagi na ako. Nakita naman ako ni si Sir tong una. Nya kana laging busy ko te. Naasign ko just pag gani ko naasign kaburan. Bituyo ra gid. Unahan pa sa Margo sa Glan. Nya siya malungon man siya. Pero may man ko wala mo to yung nakugang kay Holy Week man karon. Try na to adto dito. Pang one time kay dugay na lagi na gamot mo. Timo to nang hangit dito sa mga isingit ba kay muli na pud may ugma unya pagyahay Nagsa na dahil ko. mo dire. Kani unta mong tuyo jud si kuya. Hindi na lang dire mo na to. Ha? Suki po naman na dara si ano sila Ma'am Ding sa Dawis karang shark pud ma'am. Kay taga Germany man na siya niya. Kung una mo apply unta kog Germany mag-exam ko kay nurse lang ko niya. Tagaan niya kog address niya is in case daw makapasa ko og language sa German. Sa Germany, paon daw ko niya tabangan daw ko niya dito. Man suki na dara. Ito yung at the same time, adto ni Ding Lamay ka ng chocolate sa kon ba? Sa German. Germany. Ang pinakalamay nila nga. Oo, nagatulog. Ang pinakalamay nga chocolate sa German kay Van Houten. Oo. Tinood mo na. Opo ma'am, pinood na siya ma'am. Tinutoy lang first nga attempt. Pag second, third, palpak to. Yeah. Tinood mo na siya, Van Houten. Nya ang lami ba yan? Gibinas lang pag yung pagkakon. Houghton. Ang dark chocolate ang Kasi lami. yun, tinood yun dito. Tinood. Binuang na sa mga Sa mga kuhan, komedyan, Comedian. tinood mo na. Dara man siya nag
Ato ang kuan guys, siya ang pinaka-grabe gyud. Ato Everyday mo na ay customer. Ato oy. Pag pila ang minimum maximum ninyo nga ma-entertain per day. Unam lang yun. Kasingit na dyan ni Sir. Pasensya na Sir Eddie. Ang new good ni nga unta. Dito ganyang buntag sa lilim, isa ron tato. Oh. Pag, Tibuok mo po pamilya nagpahilot. pag makabalo nga na opportunity na sa iya ha, i-grab na yun na. Hindi, di balibat pa itong isa. Aso na na. Mawala Yakuton na. man nga kuan. Oo. Kailahang kuan di ba? Opo. Hilot ka, ya. Bayaran ako. Ano ba? Mm-mm. At tanong ko ito na biyasan mo. Dito pag guming matanaw. Mm. Nya katong taga Jinsan, apas na pinamot sa matanaw. Oo. Panawag na po ganihan, yun siya padadadanaw sila. Opo. Dali-dali lang pumiguli kaya ang isa dito sa matanaw, wa man ni adto. Yaan na mo. Mm-mm. Abot ni di wala man din naman. Mm. Hindi panawag ko ako di tubag. Mm-mm. Nga ma'am. Hindi ko tawagan na ito alas 6, hindi maabot ang Jinsan isa. Mm-mm. Tawagan na ito ning dawis ng Jinsan. Opo. Sige ko pa rin. Nana ko diri sa inyong pultahan. Hindi ko, dugay lagi mo nga. Yung padada, dali-dali po may padagan Oo, tao. oo. Kay, Magulat mo. Paso na magulat. Tapos kaya nakaangkaan pa man sila. Kami itaw nakaratul-ratul na. Samantalang kami nagsigir agad may gulat whole day, ma'am. Nagtulog-tulog kami dito. Bye-bye, banda. Tambay taga. Alas 7 pa man ingon ni ma'am. Inaingon pa mo kung service. Ang matutok ko. Ang galing. May agi ra dito dito kanina. As in, O, dito man agi. kung na-aware na po ni nga mo agihanay mo, okay na lang din ni ma'am. Sayang Dali ko po. lagi. Kaya katulad wala sa unang-una na magpa-home service, gisingit na good ni ninyo. Ano, Agi niya ra lang dito po- tanan. Oo. Agi na mo. Sayang do. Ito nagpaanak man yung kaliling. Ay, dara, alas 12 man good ang out, ang in nila niya out po na 12. Kasi moabot ka alas 3, pero di mo mag-extend na po ma'am, kung di mo pala ko. Extend Pila ako. man ang kon. Isa ka gabi. Sir, 1,000 naghanangit. Sir? ayan ta, yan. Okay, pila ka adlaw mo. Yeah. 2 nights. Kira na ay kalaban. Sa kung one Ah, hour. ulan, natural.